A few moments later. Wow! Nindot kay akong tabalo ang gibuhat karon bay. Papel, kusog kay nimo lupad ba? Siguro, ako ra dyan nakambento ingali ba? Papel ang gibuhat, oy! Bi, laago na ako sa dilan sa ilaha. Kabalo, magod ko. Walang siya tabano ngayong ani. Bi, muadto na ko. Uy, hala, tura si Driano. Nari siya bagong tabanog, bay. Nag-ayo-ayo pa, oh. Bi, akong tawagon, Adrian! Tapos, akong tabanog eh. Susan! Tara, Adrian, palupad ta. Nakoy tabanog bago, oh. Papel, usog ka ni mo lupad, oh. Ala, oo! Papel, Judy ay! Oh, di ba? Kita na ka, papel. Kusog ka ni mo lupad, oh. Kapitining gaan na. Papel ba yan ang ibuhat? Sige, malupad na ta! Pero, time sa Adrian, kambyo kahata no. Gwapo lagi ni mong labano, murag langgam. Nya, red pa dyan kag ikog, bay. Di ba sa sunod, nindot kayo? O, awa! Murag lamgam ay! Gani, bay. Tara, be, kambyo na tao. Oh, Adriano, kambyo na tao. Lut ka ni mong tabanog, bay. Kayo, murag langgam, no? Gani! Oh, Oh, sige. tara. Oh, Adrian, nanata din sa karsada, oh. Magpalupa ta dito sa unahan. Sige, Ate Susan! Dito ta magpalupad! Tara. Karang Ate Susan, na naman tayo nila. Ako yung unang palupad! Oh, sige, Adrian. Ako tukpo sa ibong tabanog. Tanaw na to. Hulupan, bakala ko tabanog nga papel, no? Sige, tagpo Ate Susan! Be. Oh, sige, Adrian. Okay na le. Ha? Sige! Sige pa! Oh, itugpo na ako. Sige! Sige, tugpo na ako, ha? Oh. Ala! Kusog ka malupad, oy! Lahat yung ganyung papel ah! Kusog malupad! Nice. Okay. Oh! Galing tabalugan eh! Kusog kayo mamiraw! Tos kikikap! Bitin! Ang sayo-sayo pa dyan siya, bay! La, kusuga mo lupas akong tabanog, boy. Oh, magsige po yung sayo-sayo, boy. Grabe tabanog ka, boy. Labi kang giko ko. Basta si Susan gani, hard kay mo buhat, oy. Sige, lupad yun! Asa na yung bata na yun? Anong oras na di ba umuwi? Pupunta nga ako doon sa unahan, baka nandun. Sana nandun lang pala, nagpalipad. Ala! Kusog ka malupad, oy! Adrian! Kuya! Adrian, di ka pa uuwi? Di kuya, muli na lagin ko! Awa, nakasabaan na po si Drian. Wala man ninangis yung kuya na nga maglaag. Susan!